sa mga silaba nga may tingog litrang E. E, B, E, B, E, ke, E, ke, E, de, E, de, E, ge, E, ge, E, he, E, he, E, le, E, le, E, me, E, me, E, ne, E, ne, E, nge, E, nge, E, pe, E, pe, E, re, E, re, s, E, se, s, E, se, E, te, E, te, E, we, E, we, ye, E, ye, ye, E, ye. Ug karon, moapil ang mga bata og basa ha. Magdungan ta og basa sa mga silaba aron maanad ang mga bata sa tingog sa mga letra. Andam na ang mga bata? E, E, B, E, B, E, ke, E, ke, E, de, E,
bata sa pagbasa. Ug karon, kamo na lang ang magbasa sa mga silaba ha. Maminaw si Teacher Der sa inyo ha. Andam na ang mga bata? Sige. Yay! Kabalo na gid ang mga bata sa mga silaba. Pagbalik-balik mo og basa ha, aron maanad mo sa mga tingog sa litra. Daghang salamat. Bye.